Maayong buntag mga kaigsuonan. Kumusta ba mo? Kumusta ba ang ato ang pag-alaga diya sa Ginoo? Kumusta ba ang ato ang mga problema, usahay sa ato ang kinabuhi? Daghan kitag problema sama sa pinansyal, pagpanarbaho, panginabuhi, ug pag-eskwela. Usahay makahuna-una ata nga ang Ginoo napabasa ato naga uban ka nato kay kadaghan sa atong problema wala anta kahuna-una nga pagsimba kaniya o pag-alagad kaniya pagtuman sa iyang mga sugo. So aduna ako'y i-share sa inyo mga kaigsuonan usa ka parable nga makita natin sa Bible sa Matthew 7 verse 24 paingon sa 27. So adunay duha ka builders ang maalamon ug ang kaning buang-buang. So gisugo sila sa Ginoo mga kaigsuonan nga magtukod sila og balay, pundasyon sa bato. Kining maalamon mga kaigsuonan, iyang gituman ang sugo sa Ginoo nga magtukod siya bato ay magtukod siya balay sa kining bato. Apan niabot ang unos mga kaigsuonan, kining mga baha, mga tag-as nga mga balod or ani nga parts kaning mga unos. Apan ang iyang balay mga kaigsuonan nagpabilin og kining himsog ug nagpabilin og tindog nga wala na jud ni siya natatsa. Apan kining usa mga kaigsuonan kaning buang-buang nagtukod siya balay mga kaigsuonan sa kining grabas o sa mga sasan nya pag-abot sa kining dakong balod o kaning mga unos mga kaigsuonan ang ihang balay ni natumpag og kini nahawan sa tanan. So unsa ang reflection atong mga kuha ni mga kaigsuonan? Kini nga leksyon mga kaigsuonan. Kini nga leksyon mga kaigsuonan is pareha-pareha ratag naagian sama sa kini mga problema nato apan kita unta na magpabiling matumanon sa iyang mga sugo aron dili kita maluya man kita kaigsuonan, maluya kita, masakitan kita, matumba kita, apan mubarog gihapon ta sa ato ang mga problema sa atong kinabuhi. Kaya ang Ginoo anda mo tabang kanato. Busa mga kaigsuonan, giawhag kita sa Ginoo nga tukod dinha sa bato ug tukod diha kaniya. So diri lang tataman. Salamat ug God bless sa inyong tanan.